Saan ka punta? To the moon. Road trip. Skirt. Zoom. Matay, wag yun ako nakuha na ko nga isda sa pa ba? James! Suban! Alis ha! Sige, panigpanawag. Mama eh. Pagdali na ka kay bagas! Sugulan na ka! Kaan nagsugo eh. Sama na! Ibalikan ng radyo! Kawat ay palit ang bugas! Kawat kay trabaho, wakay pulos kapag kaanak! Sugo mga ikan, yung ingnan tanim mo guay pulos. Kami na, be? Oh, analin, palit ang bugas ha! Sige, panugo. A few moments later. Radyo! Wapo kayo! Diwat na ako! Buyag! Radyo! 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 Akin eh. Kaya dahag balay. Dahag gumalit ani. Radyo! Ari-ara. Na isa ka tao. Mupalit guro ni. Bang! Eh. Nami radyo. Pautang. Nay FM. Bang! Nay AM. Napoy PM. Ang sana dong. Radyo te. Nari free wifi. 8 months. 3 years ang warranty te. Bakit tanawan ako ba? Ay, dili lang sa gamay man. Sige te. Sa pikas lang. Dahil tao rat eh. Oh, naganan tao. Wasing! May kuntag nila. Tawod. Ano lagi tayo radyo? Pautang. Pautang. Nindot na itong radyo busing. Na FM. Na AM. O PM. O ano na po ni kinang free wifi. Bali 8 months. Ay, atay, kapuha ng radyo eh. Naninit mo na tingog. Ang gwapo ni mga music busing. Gawa sa gwapo mga music. Nani 3 years warranty. 3 years warranty? Kapila na natin ay. 50 ron semana busing. Kay para na tayo pampalit og bugas. Damit, isingan natin eh. Testing eh busing. Bago makalay tingog. Gwapo itingog. Iyon sa wifi. Mane. Kana switch. Linggo di sa ato maminawan. Pandara dayon busing para mahibala na mo kung unsa kanindot ug unsa quality ang mga radyo karon nga gibaligya. Oh, sige, ay kabala ka. Unsa nahon? AM. EM dayon. Ay katingalas tingog busing, hinay signal kay maong karat-karat. Sa man radyo ng mga pangit may tingog. Ibalon sa PM busing. Stingi busing. Sige, PM. Nani harap? Naa busing. I-play. Play busing, play. Play na lang kung kana. Sige busing. Stingi PM, good shit yan na. Factory defect ni bossing. Factory defect. Wala, guba yun ang radyo ni mo. Oh, di kong balitan na. Yuli. Yes. Sam na radyo ni mo. Yuli, day. May ayos mama. Balik-balik yan yung radyo nyo. Guba man dahil ni. Iuli na ulit siya ha.